Naapabay lauman ang ordinaryong Pilipino? Every nation is measured not only by promises, but by the everyday lives of its people. Matagtuig ang sona mao ang higayon sa usa ka presidente. Aron ni saysay ang mga nahimo, ang kahimtang sa nasod, o ang direksyon nga gustong padulngan sa iyang administrasyon. Apan, alang sa daghang Pilipino, ang mas importante nga pangutana mao kini. Unsay ilang gibati sa matag adlaw? Miuswag ba ang ilang kinabuhi? O nagpabilin bang lisod ang ilang kahimtang? Progress becomes meaningful when it is felt inside every Filipino home. Kung atong tan-awon ang nahitabo sa nagkadaiyang bahin sa nasod, daghan ang nag-anto sa pagbaha. Kada kusog nga ulan, adunay mga komunidad nga halos malubos. Mga balay nga nalubong sa baha, panginabuyan nga nawala, o mga pamilya nga napugos sa evacuation center. Behind every flood report is a family trying to rebuild its life. Dinhi mo sulod ang usa sa labing dagkong isyu nga gisgutan sa publiko. Ang mga aligasyon nga dunay irregularidad sa pipila ka flood control projects. Daghanan ang utana, asa man paingon ang bilyon-bilyong pondo nga gigahin alang sa flood control kung kada bagyo maora gihapon ang eksena. Tubig sa kadalanan, tubig sa mga eskwelahan, tubig sulod sa mga panimalay. Questions deserve clear answer, and public trust grows through transparency and accountability. Hangtod karon, adunay mga panawagan nga ipadayon og paligunon ang mga investigasyon aron may balaan kung adunay irregularidad og aron adunay manubag kung adunay mapamatud-an nga paglapas sa balaod. Alang sa daghang katawhan, ang pangutana dili lang kung adunay investigasyon, kundi kung makita ba nila ang tinud-anay nga resulta sa accountability. People value institutions when they see that the rules apply fairly to everyone. Ug samtang adunay mga diskusyon bahin sa mga proyekto, ang ordinaryong Pilipino nagatubang gihapon sa taas nga presyo sa palaliton. Ang sweldo sa uban halos dili na makasunod sa presyo sa atong mga bugas, gulay, isda ug uban pang batakang panginahanglanon. The cost of living is more than numbers. It is part of everyday life. Ang usa ka amahan nga minimum wage earner naglisod sa pagbudget. Ang usa ka inahan naghunahunahon saon pagpaigo sa gamay nga kita aron adunay sudan ang pamilya. Ang estudyante naglisod labi na sa pamasahe, sa mga school supplies. Kini ang realidad nga dili matabunan sa mga numero kung ang gibati sa katawhan kay kalisod gihapon. Every family hopes for stability, opportunity, and a better tomorrow. Dugang paniini ang mga natural nga kalamidad. Adunay mga lugar nga naigo sa linog. Adunay mga lugar nga gibahaan. Adunay mga komunidad nga nagkinahanglan og tabang og rehabilitasyon. Prepared communities are built through planning, cooperation, and timely response. Sa panahon sa kalamidad, ang pangutana sa katawhan simple ra kayo. Abot ba dayon ang tabang? Naabay igo nga preparasyon? Ug unsa ang dugay plano aron dili na permi ngam parehas ang istorya sa matag tuig?
Resilience grows when people know they are not facing challenges alone. Usa-usab ka isyu nga dili mahimong pasagdan mao ang mga protesta o rally nga nahitabo sa nagkalain-laing sektor. Adunay mga grupo sa mga mamumuo, estudyante, mag-uuma, mangingisda og uban pa nga nagpahayag sa ilang mga kabalaka. In every democracy, listening is as important as leading. Importante nga masabtan nga sa usa ka demokrasya ang rally usa ka porma sa pagpahayag sa opinyon. Basta kini malinawon og subay usab sa balaod. Dili tanan nga nagrally kontra sa nasud. Kasagaran gusto lamang nila nga madungog ang ilang tingog ug ang ilang mga kabalaka. Mao kana mga kaigsuonan. Respectful dialogue helps strengthen democratic institutions. Sa laing bahin, aduna usab mga Pilipino nga nagtuo nga adunay mga nahimo ang administrasyon sa infrastruktura, digitalization sa pagbilak ka serbisyo ug uban pang mga programa. Mao nga importante nga patas ang pagtan-aw sa kahimtang. Tan-awon ang mga nahimo. Tan-awon usab ang mga problema nga wala pa masulbad. A balanced conversation considers both achievements and continuing challenges. Ang tinuod nga sukdanan sa usa ka administrasyon dili lang ang gidaghanon sa proyekto nga giinagurahan. Ang sukdanan mao ang epekto niini sa kinabuhi sa mga ordinaryong Pilipino. Kung adunay kalsada, nabati ba kini sa mga mag-uma o negosyante? O basig, road to my farm ni? Kung adunay flood control project, nganong nagbaha man gihapon ang pipila ka lugar? Basig, ghost project ni. Kung adunay programa batok sa kagutom, nganong daghan man gihapon ang naglisod sa pagkaon sa ilang pamilya? Basi ra pog pinili ra pud ang lugar nga dunay walang gutom program. Real progress is measured by its impact on people's daily lives. Kini nga mga pangutana dili angay kahadlukan sa bisan kinsang leader. Kini nga mga pangutana nga ngay tubagon pinaagi sa konkretong aksyon ug dili lang pinaagi sa mga saad. Ang katawhang Pilipino dili wala nangayo og milagro. Ang ilang gipangayo mao ang matinud-anong panggobyerno. Gobyerno nga dunay transparency. Gobyerno nga dunay accountability. Gobyernong mutubag sa problema sa katawhang Pilipino. Hope is strengthened when trust is earned through consistent public service. Sa katapusan ng pangutana, nagpabilin. Naapa ba'y lauman ang katawhang Pilipino? Ang tubag dili lamang magdepende sa usa ka State of the Nation Address konsona. Magdepende kini sa unsay nahitabo sa mga pakpak, sa mga palakpak, human sa maong mga talumpati, human sa mga kamera. Kaya ang tinuod nga sukdanan sa kalampusan dili makita sa entablado sa batasang pambansa. Kundili makita kini sa panihapon sa usa ka ordinaryong pamilya. Makita kini sa mga umahan, sa mga mag-uumang kaigsuunan. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Makita kini sa bangka sa mangingisda. Makita kini sa empleyadong adunay igo
nga sweldo. Makita kini sa lungsod nga dili na permi malumo sa baha. Makita kini kung ang balaod parehas nga ipatuman sa tanan ug kung adunay tinuod nga panubag alang sa bisan kinsang mampamatud-ang nakalapas sa balaod. Hangtod nga dili kini mabati sa katawhan magpadayon ang ilang mga pangutana. Og samtang adunay mga pangutana kinahanglang adunay mga tubag. The future of the Philippines will always depend on the shared responsibility of leaders and citizens alike.